Kini atong latest weather update, Friday, October 14, 2022. Ang bagyong Neneng na atong gimonitor na nasa 835 kilometers silangan sa may extreme northern Luzon na ay maximum sustained winds na 45 kilometers per hour duol sa sentro ug ang gustiness moabot sa 55 kilometers per hour. Nag-erog kini sa direksyon sa Kasadpan, habagatang Kasadpan sa gipaspaso na 25 kilometers per hour. Base sa atong track and intensity forecast, ang bagyo mamayang alas 8 sa gabi naa na sa 700 kilometers silangan sa may Kalayan, Cagayan. Expected nato maka-landfall or magpaduol kini sa may Babuyan Islands or Batanes sa adlaw sa Domingo ug makagawa sa Philippine Area of Responsibility sa adlaw sa Lunes. Ang weather conditions sa may Samar, Palawan kasamang Kalayaan Islands makasinati na madag-umo na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Samtang ubang bahin sa Visayas, Occidental Mindoro, makasinati generally for weather ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga thunderstorms. Para sa ato mga dugang detalye, bisitaha to mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Happy weekend ug keep safe everyone.